mga inahan. So, ayan, kauban ako si Baby Scarlett and gikan mi sa clinic kay para sa iyahang immunize. So, last na niya nga schedule karon. So, she is 6 months and 13 days si Scarlett. Ayan. So, hi to the vlogs. So, guys, nainangutan na kung pwede ba daw magpa-immunize bisagi ubo or gisipon ang baby. So, nakoy kaila diri sa among silingan na gisipon niyang baby na tingala ko nga wala siya ni adto sa clinic para magpa-immunize na supposed to be sabay mi kay same mi og schedule. So, same pod mi og edad sa baby. Sunod lang sila og edad. So, ni anak ko nga nganong wala siya ni adto. So, ni anak siya nga gisipon daw yang baby. So, si Baby Scarlett na ako is that time gisipon sad ko hala. Ni adto ba ako clinic, ako ba yang pa-injectionan. So, pag uli na ako anak siya nga kanang dili daw pwede. So, karon ako na jung gi-clarify na kanang pwede bagyod. So, ni ana ang nurse na pwede daw magpa-inject or magpa-immunize sa imong baby or sa atong baby bisag giubo or gisipon or gikalintura ang atong baby as long as wala nag-take og tawag ani, wala nag-antibiotics, wala nag-inom og antibiotics ang atong baby. So, pwede ra i-immunize ang baby as long as even gikalintura siya, even gisipon siya or giubo, as long as wala siya nag-antibiotics. Okay, so pwede magpa-immunize or pwede magpa-inject ang baby sa clinic. So naklaro na jud nato kay nagtaka man pud ko nga wala watong ako ang friend or akong silingan diri tong ako ang kabatch pod, adili kabatch, sunod lang mi. Tingala ko anong wala siya nagpa-inject. So karon na-clarify na jud nato no na pwede di ay magpa-inject ang baby or magpa-immunize bisag na ubo or sipon or kalintura gamay as long as wala nag-inom og antibiotics. Okay? So, mga inahan, adto na mo sa clinic. Dili ta magpadugay-dugay, no? Okay, that's all for this video. Bye! Oh, bye-bye na. Bye! Bye! Okay, guys. So, by the way pala, guys, aray. So, by the way pala guys, this Baby Scarlett outfit is available on Shopee and Lazada. Link on my bio, of course. Or, there is a comment section. So, iling na ko. Nindot kayo ni naka-sale na. So, palit na mo. Nindot kayo siyang quality. Ayan, ipakita na. Ayan guys, oh. So, sa mga sunflower addict dyan, ayan. So, bongga siya. Na ay 3 months, na ay 6 months, na ay for 9 months, depende. So, kani kay baby is 6 to 9 months ang size ani, pero luag sa iya kay 6 months pa siya. So, pwede ra po i-clip ang likod kung luag. So, yan. That's all for this video. Bye! Bye, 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 bye! Bye!